Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginoo man kaninyo. Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Cafarnaum, usa ka opisyal nga Romanon mitagbo kaniyag napakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon at tuwa sa balay naghigda." Dili siya makalihok o nag-antos mag-ayo. Si Jesus miingon, "Muato ako, ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayo lamang pag-adto, sir. Kay dili ako angay magpadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang umamaayo ako ang sulugoon." Ako mismo ubos sa pagbuot sa labang nga opisyal. Aduna ako'y mga sundalo nga ubos ako ang pagmando. Kung suguon ko kining tawhana paglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana pag-ari, muari siya. Suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat o bisan unsa, mubuhat siya. Natingala sa Jesus sa iyang mga pagkabati ni ini, miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo. Wala ako makitag pagtuo dinhi sa Israel kasama kadako ni ini." Hinundumi kini. Daghang mga abot gikan sa sidakan o sa kasadpan. O magkigsalo kang Abraham, kay Isaac o kang Jacob dito sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Panahon na usab sa Adbyento, panahon sa pagpahinumdom sa unang pag-anhi ni Kristo. Panahon sa usab alang sa simbahan nga nagpaabot sa ikaduhasang pag-anhi ni Kristo na mahimong usa ka mahimayaon, parosiya. Dugang pa, panahon usab kini alang kanato, natong tanan, nga andam kanunay sa pag-abot ni Kristo sa ato ang kinabuhi, dinhi o karon. Wala kini pasabot nga tali sa iyahang unang pag-anhi o sa iyahang pagbalik diha sa Maya. Si Jesus nagkabiling layo sa itong kinabuhi. No. Siya moabot sa itong kinabuhi bisan unsang orasa. Bisan asa kita o bisan unsang pagiha na gusto niya. Kitang tanan nahibalo nga ang sukaranang na orason nga numiani siya sa kalibutan tungod kay siya nahigugma kanato. Kay higugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, ipadala niya ang iyang bugtong na anak. Siya nahigugma kanunay nagtinguha nga masuod siya sa iyang hinigugma. Siya nahigugma mga kaplag kalipay sa pagbati, pagbisita sa iyang hinigugma. Si Jesus nga nahigugma kanato, gusto yung masuod kanato. Atong ablihan karon ato ang mga mata o kasing-kasing
sa iyang presensya sa tuang kinabuhi karon. Gusto niya nga moanhi kita. Maranata, umari ka, Ginoong Jesus. Sa Ebanghelyo karon, gusto ni Jesus nga moanhi, uman ka nato. Ug ayuhon ang ulipon sa usa ka senturyon na naghigda na sa balay sa nga paralitiko. Siya miingon, moadto ako haron ayuhon ko siya. Sa itong mga gutlo sa kasubanan, ang kasakit o kasamok, sakit o kahigawad o kung kita makasala. Gusto usab ni Jesus nga muduol ka nato o ayuhon kita. Gusto niya nga ayuhon o ibalik kita sa ito ang pagkaguba. Awan ang problema, mutuwag ba kita kaniya kung moabot na ang mga bagyos ng kinabuhi. Ang uban mo dangop gani pamaagi, no? Daw pagsagubang silang kalisdanan at tumudagop sa droga, kalingawan, sex, alcohol, kwarta, uban pa. Pila gani matuman sa radikal kaing pamaagi, no? Pagtapos sa maong kalisdanan, pinaagis pagpatay sa kagulingon. Ginoo, usahay dili sa iyon ang kinabuhi. Yan ka arong pagluwas ka namo. Umari ka, ug uban ka namo sa moong pagkibisog ni kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoong Jesus matutudlo sa kahayag ug sa kangit-ngit. Padalangin mo bala ang Espiritu sa muang pagpangandam alang sa Pasko. Kami, nadaghang kaayog buhaton, mangita o hilom ng mga lugar para makadungog sa imong tingog kada adlaw. Kami nga nabalaka sa daghang mga butang, nagpaabot sa imong pag-abot sa among taliwala. Kami, nagpadalanginan sa daghang paagi, nangandoy, ngahapit, nga hingpit nga kalipay sa imong gingharian. Kami, kansa mga kasing-kasing, mabugat, nangita sa kalipay sa imong presensya. Kami imong katawhan na naglakaw sa kangit-ngit, panangita sa kahayag. Kanimo ingon kami, umari ka, Ginoong Jesus. Amen. O Mary, lead me the way of humble faith, so that I may know the peace of God. Manalangin ang Diyos magagawam sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.